DYRC, Aksyon Radyo Cebu, 648 kHz sa AM band sa inyong mga radyo. Nagasigla, gikan sa dakbayan sa Subo, sa dahong na 10,000 watts ang DYRC. Gipanagiya sa Manila Broadcasting Company o gidumala ubos sa RJR Media Solutions Incorporated, member KBP, kapitanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ginoo, karon sa bagong adlaw, ipadalak ang inyong kahayag aron matanag sa aming mga kasingkahan. Katagi kami pagkaalam sa aming mga desisyon, kaisog sa pagbarog gikan sa aming mga kasaypanan, debosyon sa aming mga katundanan, ug kaandam sa pagpaambi ug pagkooperar alang sa kaayuhan sa aming mga pamilya, sa aming komunidad ug sa aming naso. Hatagi kami ug giya sa pagtapos sa kamatuoran, sa pagtagod sa uban ug sa binayaan nga pag-alaga. Bantayi kami gikan sa garbo ug ginakog ng mga buhat ug kabalo kami nga may nabuhi nga malinawon uban sa matag usa. Kabalo kami sa pagpahingin nga walang hitabo karon nga ang tanan dili na sumukaya. Labaw sa tanan, hibuan nga matinungkanon kami sa mga pagtulungan. Ilikay kami sa kasaypanan ug mga sala. Kini aming gipanayo pinaagi sa aming Ginoong Jesucristo. Unang anak, nagbuhi og hari ubang kanino ug Espiritu Santo. Diyos nga sa hangtod sa kahangturan. Amen. Aksyon! Radyo! Nagpaminaw ka sa DYRC, Aksyon Radyo Cebu!